Hello everyone. So kanina video kay kung ano siya day recap ni siya na hitabo day sa life nako. Life. More happy jud ko ani na YouTube nako day kay waji mananaw ani. So for me mura siya kanang open diary siya day. So mo na malipay jud ko if wala kay views basta mostroya ko isa ka tawo na I really love before. Oh, kasakit ma. So mao na da ito napamubo na di ko buhok kay mao ni ang check up. This year January 1 kanang akong opening kay ako jong ex dahil nagstorya na jud ko na last year dahil mga around December wala to'y cut na video karon sa di sa ko mo cut kay para winner makato ng panahon na era dahil kanang kuan mo kato nagpa CO2 ko ato man chika kay ko ato whatever. So anyways kanang sa to'y kanang ang opening di akong pasabot is kanang si Jack day kay kanang dugen na siya nagsige patagad pag December pa man take note na siya uyab na babae anang time unya girl kanang to ang feeling kinaapa ang love maropok era maropok days ana so mo day kanang dili man jud ako gana makikita na jud ever kay gana na lagi ko mag-move on ipa hubaya na ang 2024 sa dihang day sobra ako kamorupok repak nakita jud mi day January 2 siya jud akong opening day imbes di na ta ko gana mag-opening sa mga access day siya jud day so mo to nakita mi na mapak nakayat na dash mao na to day gipangit after sa kayat day mga 5 hours man mi ato man after ato day gipangita siyang uyab-uyab niya day na karon kay asawa na niya day so mao to kanang atong katong time kay napa mo koy feelings ato more strong pa kay feelings pa kanang tong nakaingon pa ko don't let go so mao to day kanang kana jud ko na kanang naapa ang kuan kanang sa may tawag napa ang intimacy factor kanang lami pa kay ang sex and everything to kanang mo to naka-picture pa ko niya ana naman usa pa siya kanang gwapo gyapon siya kanang yang now baka na maintain man puti gyapon siya which is I like just nya mo to die nya day February day mo jud to ang pinaka the best sex ever with him day mo jud to pinaka best day sus day if ever burikat pa lang ko dayan pwede ra jud ko mag-open og channel sa Telegram if ever ganahan ko day naama ang video na jud may scandal day pero anang murarag ka ng for my eyes only na lang siya dahil karami itong pang if ever mo tanaw ko or di say yung I miss karami mo tanaw lang good ana makaingon jud ko na oh my god ninduta diri is so wild after to February 25 man February 25 to 24 o di ba gikaling na ako kalimtan dai man sige pa mig chat ana na video call onya I think ang after anak kay nagkita pa may April man after ato kay ko ana dash June among last kita man pag last na mo chorva kay naka-feel naman jud ko na wala na ang intimacy murag napugos na ang tanan man feel sa nako dato day na akong self ato hey mura sa kog na napugos lang sad ko sa akong kagulayon atong time kay kanang itong I was just kanang ako ra try ba if naapa ba ang kanang palami or whatever imagine June pa day man dira pa siya ni reveal day na papa na siya day na June test siyang uyab day unya mao to na mura ako na sad na ako feeling ato kay huot kay akong puso at damdamin puso at damdamin unya day pag July ato day napatupi na jud ko buhok man katong nabuhok day kay kuan man to siya kanang nangita jud ko value na kanang mabiligi akong buhok so akong buhok mubo jud kay tanan day like murag boycott as in literal boycott pag July 29 nya karon kani taas na jud siya after all these months char nya mao na to siya napatupi jud ko kay para maka-move on which is nakatabang man noon na pa-move on mas noon ko atong time naka-move on jud ko like walay atik dai unya mao to kanang wala jud ko na video ako nag-update kundi nag makeup ra kog mga friends mga friends of friends inana ra go nag makeup ra jud ko kay para mabisi ko ug nakoy ma-edit unya naabot man sa point na patupi lagi ko man di ko gana magseryoso sa camera or post sa online na mura ko ganang din sa una mura ko na sad and depressed jud ko ato pero
Kanang nakaya na lang nako ba kay this is not the first time na ma-sad and depressed. You know what I mean? No, di man mo focus. Di man siya first time na na-sad and depressed ko atong time man dahil. So, parang ako kanang okay na lang, naabot na sa point na ako na lang siya na so ito na ako na lang siya na accept man. Di na lang ako siya i-deny. So mo to mga wala na may nag-communication kay mo communicate siya di yaman di ko i-block man di ba ka black black blast kanang di ka black black dayon ba kay magwat pa kag 8 hours ana mo na if mo tan-aw ko siyang profile dai mugawas na ganing kanang account sa kanang basta something kanang not available basta na mao na to dai nakayo ko lagi black na sa kog balik man karon na sa dai fast forward pag bagyo dai bagyong Tino i-update jud siya dahil nakamusta daw ko manangayo kwarta ba yun pangkuan daw dahil check up siyang anak unya dahil diri pa siya pinakaliki. Speaking of fast forward balik sa ta sa past very light kanang pag birthday niya dahil pag July pag August kanang dito jud ko nasuya girl nasuya jud ko dahil like nasuya jud ko dahil nabuong jud ko na anong friends man mi sa as a friends man mi sa ako ang dami account. So, wala ra siya ni bother na ya ko i-unfriend or i-block ato na account. Wala ra sa ko ipaki. Nung sa nakaroon na era na day na December kapin kay December 30 ba? December 29. December 29 ko nag-video. Kasi di ba dyan ma-focus dahil para makita dyan dahil. December 29. Ay, wala na ko nag-stock niya wala na jud humana na jud ang era na stock pag October pa lang daan na ginahinay na jud ko na di ko magtanaw update niya and all that shit wala na niya mauto ka ng sa to hatong asa mo ko naputuloy yawa after na ato kay kanang kuan dayon kanang ni musta manangayo kwarta na shock jud ko nang mangayo kag kwarta mangayo siya kwarta na siya pag birthday kay nakalitsyon man siya dai man abi na ko kanang litsyon na kanang kinilo lang kanang bitong anang whole jud dai ko pisti dai ko pisti na jud siya kwarta dayawa ko pisti dai na jud siya kwarta dai no, I was so jealous dai kanang bitong kami no uyab pa mi sa una kay walang wala jud na siya dai ultimo pliti di ka pliti dai mangayo pag pliti na ko ang piste mang ending kay wala na mi kay naa na siya ani nakapalit nagbagong kuan kung giunsa mo asa ka kwarta dai ana jud ko kung kita gani sa una kay walang wala kani ka ultimo pliti sigarilyo ako pa animal mao to siya dai naka-realize jud ko na it's so chaka and it's not giving dili siya makagwapa dako kay ko realization ana niya dai as in like ay nako daghang kay alaala na kanang cute moments na kanang marupok era days niya na video pa ko ato minatay man with the eyelid surgery kabaw siya dai nag eyelid surgery ko ato na time na nakita ra gyapon mi maski na ako mata kay naitahi man mao na to kanang abot ko sa point na dako kay siya lesson learned og realization na kato pag June kay nakaingon ko na it's time to let go kay nakabuntis na siya man nakita man sa nako na committed siya sa iyang babae niya so wala ra sa ko na bother na oh my god willing na jud ko may magkabit man mo jud ta akong plano unta makabit unta daw grabe jud ka love mamo to naka-realize man ko dai naabot sa point na shit it's so draining like draining kaayo dai unya mo to nakaingon jud na I think it's not for me di ko ganang naay pamilya or something so mo to is better na exit like legit yun na exit dai una to ako jud siya una gi-block sa dihang dai piste makaning Facebook dai na mag disable og account kay duha bi akong account na ay pang makeup na say pang kuan personal na same na name tanan mo to di man pwede day na same identity ay same identity na name mo to gi-disable tanan akong duha ka account so mo to ang atong black na account kay na black na jud dito tanan na himo na sa kog bagong account mo na to wala na nako ni bothered og black sa mga tao kay wala lang karang dili ko mag-hold grudges or unsa ba so mao na to kanang halang na mao na to siya dai na black ay na kuan na himo na kog bagong account kuya kay ko makadag storya no kanang libog kanang katag pa ni mga moments na sweet era kuan na to siya summary na tong uba summary niya mao na to siya kanang dako siya realization nako na
dili jud maayo day na magkabit-kabit or masud og kanang relasyon na nanay anak or sila pa siyang baby mama or unsa ba. Mao to hana jud ko na nang it's time to let go na mao na man after sa yahang peg na kuan wala na may nakita ever since nya after ato dahil so sa kong pakasad and depressed ato pag August dahil nakakita kog tiguang girl nya yung peg day kay pinaala sugar daddy man day man nya katong na era kay mauy jud kay ko ato day like I was so sad and depressed kanang literal jud na sad and depressed jud day pero kanang kaya ra gyapon na sad and depressed gud pero kanang mitong na wala na jud kay mahimo na it is what it is kanang wala na jud kay mabuhat day piste nya abi ginako day na pamubo ngay ko buhok kay para dili ko mahalin ra man gihapon ko day piste sinahalin na jud ko day nya mao na to kanang nagkakami atong tiguang day yang edad kay 46 man atong pay time ato kay mura kog na kuan unsa may tawag na kanang kung pananaw ba kay murag pipihagnaw ni Jericho sa una kanang tawag magkuan kanang murag nakuan na guro ko ato na kanang akong mind ba kay kuan no kanang ga daydreaming unsa gitawagan na hallucinate na hallucinate ra ko atong time day mo na ang tiguang ang tanaw nako sa tiguang kay murag jack ang ending kay hulod day karon ko kalias pag December nagpisti ka bati bernaw ani ni oy animal no nahuman na nahupas jud ang guyuma day nahupas jud ang kanang sumpa so mo to na-realize ko na it's time to let go the gore mo to let go na ko ang gore day gani thankfully na walay na happen na mo although nakatry lang sa noon ko pero wala intercourse na hitabo chika ana although di siya giving og aura dili siya yang edad og yang aura kay dili fitting murag siya na siya sa 50 kapin as in there di siya gwapo da but lang ngano jud sa nasud sa kong mind atong time nya karon day kay nakailan na jud ko kanang kuan bagat di siya bagats kanang kuan ra kanang 1 year older ni Jack si Jack kay 2023 o niya si Gab kay kuan 2021 ay 2001 2003 si Jack o niya si Gab kay 2001 niya mao na to nagkaila ra mi day sa katong Baguio Tino day tong birthday sa anak sa kong best friend o niya mao to dito may nagchat-chat og maayo niya abi na ko taga-asa tong Lakiha day taga San Fernando ra day to siya niya mao na to the story happens there makayon na siya ko so sad kanang mo na lang sige na lang wala ko'y mahimo dawato na lang kanang it is what it is again dong karon na laki na ako ang gina-entertain kay Taurus manggod siya so kabobya ka sa Taurus na grabe ba kay na in love ang Taurus day although stubborn laziness na kompleto jud na day although ako man nagitanaw na compatible ra ang Taurus to Taurus day man same week ra pa jud among birthday day 13 siya ko 15 o di ba is it meant to be is it meant to be to long lasting char may thought day I'm so fucking tired na day like literally gikapoy na biya jud ko day kanang bito mga trauma past na mo ni Jack na karang sige sabot sige kuan sige promises and everything murag makatrauma kayo. Napaday ko check day but in a check ana pa siya nako day ni confess man to siya around November siya gikapoy na daw siya dili na daw niya ma-achieve ang yang gipang plano sa una ano ko siya giina na malamang kay naman kay gi-prioritize na tao wala naman kay labot kanang tong dili naman ka mauna unahan na imong anak so wala na kay gamit imong gamit nimo kay mangita kag kwarta may imong ikuan isuntin to sa imong anak o di ba sayang siya mo na dali kag imong bata mao na siya ang consequences basta ako kay di ko mo problema og nabay gatas og diaper next week akong gi problema kay unsay color na bag paliton nako next week unsa na color na bag unsa na brand mao na akong problema dai di ko mo problema gatas di ko mo problema vitamins di ko mo problema kanang mga pagkaon sa mga bata mao na siya dai that's not my problem anymore nakadira ko naka-realize na dagdag na naggasto biya na gyapon ka sa anak char lang dai
Wala, sige lang. It is what it is. Wala na dyan ko'y mahimo. Muna ang story na ko ni Jack, anak niya. Muna ang story ng life. Story in my life, searching for the right and keeps avoiding me. O, diba? It keeps avoiding me. Tinood dyan siya, day. Man, naluoy lang ko na nakanta ba? Kaya I think para na sa gore na kanta, na unfaithful kay ko, day. Okay. Sorry ka, ayo paminawon. Gihimo dyan ako siya panakit butas. Gigamit na siya pang move on. Kay, ana ba ito, ingon sa mga TikTok or whatever, ana sila na, dili daw ka musod og relasyon na broken pa ka, or ugamit kag tao, pang move on, day, tinuod jud day, paggamit jud tao, day, kay, kanang, makuan jud ka, day, madali ka ma-heal, I promise you. Mo man ako gibuhat sa una na kanang dili ko mo gamit og tao, ana man. Murag man kanang gilumlum ra nako dai. Kanang ito murag kanang ako ra gini nag-suffer. Although ikaw dapat sa tinuora ikaw man siya dapat mag-suffer, but kanang for the loneliness or something ana gani dai mo gamit kag tao for the sake of kanang na disturb or kung ano kanang distraction or ana dai legit jud siya dai na kabani paminawon pero it is what it is. Life is a choice, but it is what it is dai na makatabang jud siya move on, like maka-move on jud ka, girl, like walay duha-duha kana mo gamit kag tao mag-move on or gamiton mo pagpanikit butas and everything, maka-move on jud ka dai, unless kung type nimo siya or dili nimo siya type, makatunan jud nimo, ma-love nimo siya. But if di nimo siya type man, out of your alley kaayo, gamitan na lang na siya pang move on. Sorry, but thank you, sad, kay I was so sad in that time. Naka-move on na sad ko. Using your all love. using your all loves. Oh my God, kaloy. Love and energy and money. Eme! Kaloy sa niya, no? Murga po, wabito yung tanaw ni na YouTube. If mo tanaw mo gani ka na, ayaw dyan i-share or ayaw dyan i-screen record na kung usa kong giingon, giatay. So, mo na to siya. Ano pa man, mora mo to kung check ka, kanina video ba ka, di jud ko ganahan i-edit dai, ganahan ko kanang unsa ko isulti, walay cut, maora jud na siya, man, ang end of video, kay di rin ako i-post na akong video namon ni Jack na moments, man, after na i-delete ang sa akong cellphone dai, I'm done, kay ako na i-left behind, tanan, diri na, kanina video, giatay dai, mora akong summary sa akong life, man, nabisi ra sa career, thankfully, nabisi ra jud ko sa akong career sa life, padayon na gyapon, girl, pero mao lagi to makaunda ko kay ko realization ni Jack. Pasalamat jud ko niya na that guy really exists, na dako kay siya lesson learned, na eye opener jud siya nako, like literally na eye opener jud siya, like nakana jud ko na I see. Mao na to. Literal jud na I see. I see you, charaz. Mao na to siya. Dabi kay ko baka check ano, like ako pila na ka minutes, pero anyways mura na akong update ni Alexis Jordan, pak na pumubugbuhok, mura na siya. See you in my next video, I guess. Di na ko mustroya about him kaya na ko gab-gab. Hopefully may dili ma evil eye, char, although di pa man ako ganan i-post kinsa na siya, char, bitaw. Anyways, mora na siya. Mora na akong update sa akong last video. Hapit na mag 1 year die. Ay, hapit na mag next year. So, mora na leave all behind the memories. Kay, kato mga video namin sa dagat and everything. Kay, na around this year, jud to. Pero that was 11 months ago. Kusog po siya kay mga yung kwarta day. Like, ew, so embarrassing. Nya, kuan man sobrang man ka in love ang buang dai, sobrang man ka in love ang burikat nya, hatag na lang siya dai nya, atay ra ba kumuhatag ko ang kapalit kay ang utin dai man, may gini sa ako ang na experience, no, kay siya ang pinaka cleanest deck ever, na color pink jud dai, like literal pink, like I love your pink, and inani jud dai, inani jud. Sayang katumbaga siyang yato yang to siyang kabaga siyang utin ba kay mura siya kanang nikaon kog Hungarian inana siya kadako dai, like piste. Sige lang nakaingon siya kog swerte ang asawa dai, makainom siya kog swerte mo ko, char,
Mauna na siya dahil. It is what it is. At least, naka-experience at ko niya. At least, naka-experience siya na ako. Diba? At least, kung ano na siya, it's a give and take moment in that era. But I'll never do it again. Di na siya ko maginana dahil. Like, na-lesson learn na ako, girl. Dili na siya ko dahil. Humana na siya dahil. I cannot take it no more. So, if ever gani nanay asawa or nanay anak or single dad, ay okay na ng single dad, pero kanang sila pa siyang asawa or whatever, di na siya ko dahil. Humana, I'm out of it. Ni-try biya ako dahil na bati kayo kay di mahatag ang time sa imuha, like ganahan ka na ikaw unta to or whatever, di dyan niya mahatag dahil kay maglisod siya og hati dahil kay what if ba magbantay-bantay ang asawa or whatever. So mora na siya labihan ni na videohan no para iya dyan ni dahil like dedicated to him, mana say goodbye ana dahil ready na siya ko mag-delete dahil it's time to forget. And mauna na siya. It is what it is. So, mauna na dahil. I will face the reality now. Mana na. Anang, dili na ko magsigig huna-huna na kanang ma-haunted. Ana. And usahay sa di sa ko gana magsigig think kay ngano, kay madamguhon ko niya or something inana na peg ko. Atay. Di ko gana na kanang madamguhon ko out of fucking nowhere na manginana na tao. Never! Siya, mauna to siya. Hopefully, na siya, happy-go-lucky na siyang life. Basta ako, kaya I'm okay, humana na, lesson learned na ang tanan. Yes, lesson learned na juday. Mao to. Dabi sa doy. Grabe sige ang 3 years dai, like 2023, o diba? Man, nakabit-kabit dahil niya pagkaroon na year 2025, good for 5 months. Niya, pakaibaw na ako na buntis and all, dahil kailangan dyan siya i-cut off kay na atay sa kay minduha kay wala mo adjust dai kundi ako ni adjust una kay para mo block na ko siya. So pero na siya lead the way na kanang dili na ko or whatever na feeling ba kay nilikay na biya ko man sa dihang ni bago lagi akong account kay gi-disable ang Facebook animal. So wala sa ko ni bothered na mo tan-aw niya kay ngano mo gawas biya ka sa people you may know kay stalk ka or unsa di ba. So mo uto siya mang end kay share ka po reach out na kamusta daw ko or whatever o di ba atay kaayo noon sad kasi masay maka-forget sa among gipambuhat sa una man sa tanan biya sa akong nauyab kay siya biya ako na experience na gidadi to sa balay gipalaila gipakaon gipatug gihimog lodge ang kwarto o ana ra go di ba. So nakaingon jud ko na kasi mas di makalimot ana na kuan na era na stage grabe jud to die. Pero mao na to, it is what it is. Humana na peg, humana na goal, at least na achieve sa na ko time in that time. So humana na siya die, dili na siya mabalik, humana na siya die. Sige na lang, dawato na lang siya. Basta day humana na ang tanan. Sige jud ko yung humana kay ngano kay bugawas magud sa kong kuan sa kong thought na kanang what if pa karang kaya pa at that moment ana ko never di na jud pwede day. Honestly speaking nakailan jud ko kanang di na sad ko kapoy na sad kanang napay mga thought na what if. But anyways, so far sa karon na month or na era kay wala naman ko nag-think na crazy or something, wala na kay naka-in love naman sa lain, although kana akong gina entertain ron kay wala na siya gigamit as panikit butas. Ako rin na siya gila-ila day og maayo kanang para makaila ko niya og makaila sad siya nako man open up man ko sa akong past na naabot ko sa akong ex na gibugbog berna, naabot sa ko niya kanang isa kay di ko bugbog berna kundi palakayat niya sige pa ngayo kwarta so giatay. So mo na to siya lesson learn, humana na to siya dai at least kanang naka-experience ko sa tanan. Manindot ba sa feeling na di ka tago-tagoon kana dili ka magkita sa ngit-ngit pemi ka kana patuon sa balay sa saktong oras kanang dili pang gabi dili pang ngit-ngit na jud tanan na murag abat. Mo na siya naka-experience na siya ko ana dai. Pero mo na to siya, mo na ang life sa bakla. So sad and depressing. Di ba siya sad and depressing? Mura siya, lingaw siya for me at the same time thrill. Every thrill!
Basta mana na to in a era basta di na ko magkabit-kabit dahil I already promised myself na exit na ko ana na inana na situation na I don't wanna go back na inana na magtago-tago, magkonsensya. Okay, so far katong broken jud kay ko ato dahil no remorse kay ko ato dahil like what I mean by that na no remorse is kanang bahala na asawa na kay anak usalo kayat dai chupa there chupa here ara jud ang labanan dai karon na kay I realize na humana namang I think humano na nako akong pakaputa era. I think magpaka lover na lang ko to gain respect or to gain kanang best dignity sa self. Man, mauna to, dito na ako naka-realize na I will do that for my own sake of goodwill. Mo to, nabuhatan dyan na ako, hanto nakakita na dyan kong love life from mo sa lagi, nigamit dyan ko og gore para pang panakit butas. Sakit siya kayo na siyang puso at damdamin dahi. Mo na, if ever naabot gani siya ani na video, I'm so sorry. Sorry dyan ka ayo. Although, na-chat naman ta na sorry and di natin dyan magbalik ever. But, number times na decide ang tao di ka maka-move on labi na ikaw na in love ikaw time na dili ka in love kay lahi imong intention atong time so Alexis karon na kay ganahan ko ibalik na ako ang lover girl pero at the same time na trauma jud ko like legit na trauma kanang mitong si Gab kinay ingon na I love you or something na kanang sabot-sabot or na something goal na isulti ana kay mura na kog kanang shit I heard this from Jack before nya what if man lucky ba niya akong gusto di ba ko ginag maya or what ko ka counter og maya or bisexual or whatever. Ang lucky day mangita jug babay mao jud na period like unsa pa ka kagwapa day tutuyan na ka bilat whatever mangita jud og bata day amot lang sa ilaha jud ang goal or sa ilang kalalakihan like ngano mo why pick struggle di ba I mean ngano i-pick nimo ang struggle kisa nana kay kuandaan savior and everything I mean you know what I mean ano sa ilaha jud ang habitat so, mauna na siya. Grabe kaya akong realization again. Like, grabe. Like, kanang makanuna agad ko kanang if ever na ay ko'y nadungga na storya or kanang something what na makarecall ko day kay makaingon ko fuck. Jack said that to me a while ago. Kanang anak ganit day. Makaingon ko na, lo, you're not the first time ka na musulti na ko ginana. Like, niingon ka na pero in the end mabuwag ra gyapon mawa ra gyapon gyatay man lami kay tag plano kanang lami na kay ang drawing dai like drawing na jud kay sta nang ending kay mabuhat ra sa lain kanang ma-continue ra ang plano sa lain pisti dai hindi ko na masugot no I don't wanna be that girl again na sad and depressed maluoy na sad ko sa akong self man magpatupi na dayon char wala katong time kay ko alam jud napatupi lang jud ko kay grabe jud ang memories dai like mora kong mabuang ganang lami kay paupaw kanang basta dai kay kato siya na laki kay grabe kito mo compliment sa kong buhok katong time good man taas pa kay ko buhok ato dai abot sa lubot niya natural silky straight niya mauna to siya dai ako na paputol jud ko pero nangita jud ko akong buhok mabiligya kay para makakwarta sad ko. Diba? Wise. Anyways. Mawala to siya. Grabe ang realization sa life. Nakaingon ko na never again, never enough, and never again, Charles. Kaya atay dahil, mawala na siya kung check ani na video. Grabe, what a struggle. Remembrance na lang ni. Ginasap ko magkito. Kabirat tayo. Bakit ako gipakita di mo? Ito? Bantay bitaw di mo, horot di mo ha. What the? Masuk. Hatikod kay awala nagagwat na. Takuan na sa
Nag-agwanta na sa kahagi at tay. Lalo. Kahagi dyan ata, uy. Di ka gagawin ni? Dili. Di, Jude. Oo ba? Wow naman. Doon, ipaak no. Ay, kagdaw. Ka strong, huy, ay nagot ka strong, baby, napakos lahog. I won't take too long. Ang totoo ka? Naon sana ka diha? Tum na kayo. Kaluoy ba? Yes. Makita si mong naw. Hindi na ako makakita si mong naw. Oh, kwapo pa kayo. Kasi kuyog ni mo diha. Kasi kuyog ni mo diha. Hello. Hanap.